Gugma. Gugma ra. Oh, di ba? Ingan Tapos kas. ako sa Ginoo, sir. Tagag 50 ka tuig ang among pagpuyo. Sinabtan ay dili magsigaway. Onya, natural ra maginang away Bomboraki, no? No? Gusto mi makahibaw, ma'am og sir, no? Kung giunsa sa ninyo pag kining settle Bomborak. Oo. 50 ka tuig, murag maihap lang among away gon. Oh, Kung maihap lang, murag abot magag na po ang among, pero lalis lang yun ang ikahuman ba na, layo na kayo ng usang oras di may magkauli. ginagmay lang alalis. Onya, Kaya lang ba, dili mag-ingon na magdinapatay. Eh, matag usa na mo, bisag kami mga tiguang na, nagkaluyan na magimi, bisag kami mga tiguang na. So, tinuod yun ang tinuod. Bomboraki, no? Onya, Sir Iluminado, mangutan ako, no? Kinsa man ang mas palaaway. Oo. Asawa pala away rin na ayaan. Ang asawa, gide Bomboraki. Ang Kung sa palaaway. may sakto. Karon di magdako, ma'am. Ah, Naapit ka, ako kong lampiyaan na uli, nako, na magkinatawanan namin. dalhan na laglami, Bomboraki, Mm. no? Kung pirmi day sakto ang babae ani Bomboraki. Daghalag pagkaon, no? Tinood ba na ilang gingon nga pirmi sakto ang babae mo magdugay ang relasyon? Tanda Ni na sa agree. ma'am. Anak, pila na gani inyong edad, ma'am, sir? Ako ma'am 67. 68 ko karon June. Aha, yan si sir. Kuan, 71. 71. Okay. Susunod nga pangutanan ako nga ihatag ninyo, ma'am, sir, no? Manaman mog kanang paambit kung unsa ang inyong lamas sa gugma nga nung nagdugay, no? So sa gidugayon. Karon ang akong pangutana kanang mamahimo ba niyong isaysay ang inyong kaniadto, no? Katong nagsugod gid ang inyong panaghigugma ay duha. Oh. sa unang panahon, nagtuon kay mi. Ang edad niya mga 17 pa. City Anyos. Oh, 17 na ako 21. Ang amon tawag niya amiga o migo. Nasuon kay mi ba? Oh, niya antor nga naminyo mi, nagkasinabot mi nga magminyo mi. Diyan kog 21 na iya sa city na makasal pa mas una ang city. Murag 1976. Muto nga nakasinabot mi nga matag usa namo nagpahibaw mi sa matag usa namo ang among kinaiya naka sabot gyud nga mao na mag kaluyan na gimikyon nga kakuha sa simbahan nga among gituman ang kuha sa pare nga kung kinsa ka ng kayo naa sa tubig mao na nga among taaran nga pulis Ginoo natuman ginamot gyud. Natuman gid. Gira. So natuman gid taon ni tatay. Ingon man tay usa sa mga palakbit nga pangutana sa akong kaubanan din kining sa imuhang pagsusi unsa ka nga mga promise ni tatay nay alusin na ang kuan gyud natuman Sa mga imuha. pangsaad. Oh, mga saad niya. Pananglitan sa una Ang ninyo. Ang mga saad sir ma'am nga kamatayon ray magkabuwag sa among pagka maligtiayon. Sige, sunod nga pangutana, no? Sa isip kanang inana nga kadugayon nga managtiayon, ma'am og sir, giunsa ninyo pagda, no? Ang mga panahon nga aduna mo'y mga dili pagsinabtanay o mga pagsuway aron dili bitaw magguba gid ang inyong relasyon. Gawas atong gipaambit ni Sir Iluminado ganina Bomboraki nga mulakaw, muuli. So giunsa pa jud ninyo pagdala ang inyong relasyon sa panahon nga murag sobra na gyud ang dili pa nagsinabtanay. Kung kinsay makasa mag pinasayloay nya magkuan ra mag-away tinagmay ra nya mag-ampo sa Ginoo nga lamdagan ang huna-huna nga pusay ang usag-usak ka mga huna-huna ba. Ikaw tay, Luminado. O gyapon. Di man ko mangaway siguro kay ako ra mga asawa mo dunay magdita gamay. Di pa mo tugan si sir. Di pa Paano god, sir, ma'am, kanang ako magi ko'y bisyo ko, di man ko ganang di ko moinom, di ko tanan wala yun kanang karing party kanang uban gani ron mga party pamabay wa man ko ana yun. Ako man badlongon do na mga sa batanon pa.
akong badlongon dunay maibog akong badlongon kay kana ako Dios nun gimig ayud nga magabo gimig sa Ginoo nga mao na taga-alamig di may makasawa matag usa namo. Na, no? So, nanay ug tatay, no, usa-usa mo, mga tambag gikan ninyo, no, para sa mga kabatanunan karon ba, mga magtiayon usab nga, nagsugod pa lang sa ilahang biyahe sa kaminyuon. Unsa man ang inyong labing maayo nga tambag, aron bitaw mulungtad usab sila, dugay ang ilahang relasyon, susama sa inyuha. Una ta ni Nanay Lucena, Bumburaki. Magsinabtanay ang managtiayon, magminyo magani, magsinabtanay, dili magsigaway. Yes, Bumburaki. O ikaw man, sir? Ang sa Ginoo mao na. Hmm. Kay ug wala ang Ginoo, wala masaygay ang atong utok. So, Ginoo gid Bumburaki. Gisentro gid What nila, about no? ni Sir Iluminado? Unsa ang pagtambag, no, nga mapaambit alang sa mga kabatanunan? Wa Ang kanang tambag ko sa mga batanunan ma'am kanang ang kaning bisyo unta dili gid unta na yun. Ama ani nga siya bu kaning inom ako sa unang panahon di man gyud ko mo inom yun. Nya karon nga ako mga anak sad akong inan nga tunda ang ako among mga buhat kami mga ginikanan kay plus Ginoo di magkaron ako mga anak tulos Ginoo maay man kuan maay kasinap tanay sad ba. Unsa kay mga rason o hinungdan, sir, ma'am, nga kini inyong gipaygayon ang golden wedding anniversary? Gitambungan pa sa ato ang mayor. Oo. Rason lang. parang yan sa mga tao nga, oy sumbanan unta ba? Ikaw, sir? O gyapon. Nasumbandan na nga among kinaiya nga among kami man nagtiayon. Last question. Ikaw man, sir, dugang pangutana usab ninyo sa atong kaubanan sa laing kinabuhi o bag-ong kinabuhi. Pilion pa ba ninyo ang usag-usa? Oh, Unsa lion.